Good morning, children. Are you ready for another story today? So, first of all, ako si Ate Jen, and I want to share a story in the Bible with you this morning. And so, do you have any idea kung kinsa ang ato ang character? So, today's title is God's Calling in the Old Testament. God called Gideon. Okay. So, ang atong character karong morning is si Gideon. Now, before nato ila-ilahon si Gideon, ato sang i-remember kung unsa to ang situation sa mga children of Israel atong panahon nga nabuhi si Gideon. So, if kinumdum pa mo ni Joshua, siya ang isa sa mga leader sa Israel, and um, si Joshua at that time kay ni-pass away na siya, namatay na siya, and he was 110 years old. And katupong mga kaedad ni Joshua, kay naghinay-hinay na pud sila og katigulang and nangamatay na pud sila. So, ang mga nangabilin nga mga Israelites, wala sila kailan ni Jehovah, and they did not know the work that He had done for Israel. And because they did not know, they did evil in the sight of Jehovah. They turned away from Him, and they served idols. And kabalo man ta, diba, that when we serve idols, Jehovah is not happy. So, during that time, Jehovah got angry also, and then He allowed the enemies of the Israelites to destroy their land, tapos ang ilang mga cattle, ilang mga sheep, and also ang ilang pong mga pananum. And so because daog-daog sila sa ilang mga kaaway, Israel became very poor at that time. And dili gyud maagwanta ni Jehovah nga luoy ang sitwasyon sa iyahang people. So He raised up judges. So the judges were raised up to save the Israelites from their enemies. Pero after nangamatay ang mga judges, nibalik na pud ang mga Israelites sa pag-serve og mga idols. So nasuko na pud si Jehovah, kay nibalik naman pud sila og do og bad things. And ingon si Jehovah nga, dili na niya i-defend ang mga children of Israel against their enemies. So, wala gyud nalipay si Jehovah. So, muna siya ang situation sa time ni Gideon. Dili siya maayo nga sitwasyon sa children of Israel. So, now, because naga-worship og idols ang children of Israel, they suffered a lot. And ang ilang mga kaaway nga nagadaog-daog nila are the Midianites, the Amalekites, and the people of the east. And so, sila ang sigpangawat sa mga pagkaon, sa mga buhi, sa mga tanom, mga pananom sa mga Israelites. And so, tungod sa kalisod, nihilak na gyud, ni cry out na gyud ang children of Israel kay Jehovah. And so, whenever maglisod ang iyahang people, God will always want to save them. That is why He visited a young man named Gideon. So, when the angel of Jehovah came to Gideon, he was doing something. Iya nang harvest siya og wheat, kay dili siya ganahan na maunhan sa mga Midianites. So, niabot ang angel of Jehovah, and the angel said, Jehovah is with you, valiant warrior. Diniana din si Gideon nga, if Jehovah is with us, nganong galisod man ang Israel? And then, Jehovah said, go in the strength of yours and save Israel from the hand of Midian. Indeed, I have sent you. Pero pagkadungog ni Gideon ato, ana siya, Lord, by what way can I save Israel? Ilang family ang kinapobrihan sa tribe of Manasseh. And siyang pinakaubos sa ilang family. And wala na gunahon na si Gideon nga masave niyang Israel. Kay dili man po siya dato. But bahala ginana si Gideon, Jehovah said, surely I will be with you, and you will strike the Midianites as one man. Pero dili gihapon katuo si Gideon, so nangayo siya og sign kay Jehovah. And then the angel of God told him to put the meat and cakes that Gideon had prepared on a rock and pour out the broth that he had made.
ang next nga nahitabo was amazing. The offering was consumed by fire, which rose up out of the rock at the hand of the angel of Jehovah. So, pagkakita ni Gideon ato, nituo na din siya, and he built an altar to God. So, ato pud na gabi, Jehovah told Gideon to tear down the altar of Baal that belonged to Gideon's father, and iya po daw gubon ang Asherah. So, kaning Asherah is an image of a female goddess. God told Gideon to build an altar to Jehovah at that place and offer a burnt offering to Jehovah. So, nisunod si Gideon. He took 10 men and they offered a burnt offering to Jehovah. Pero tungod kay mahadlok si Gideon niya, masapnan sa iyahang mga siguro mga silingan, mga kauban niya. And siguro, Gideon was afraid of his father's house and the men of the city. Munang gabi ra siya mag-offer aron dili siya makit-an. Pero the next day, when men of the city saw what was done, nakita nila ang offering, they went to Gideon's father and told him na igawa si Gideon because they wanted to kill him. Pero, na-convince ra sa papa ni Gideon ang mga tao nga dili siya patyon. Kiningon siya, if buhi na si Baal, then surely, ma-defend niya iyang kaugalingon, bahalag na ay naguba sa iyang altar. So, mo to na-convince sila, and wala na nila gidayon og patay si Gideon. Now, akong naingon ganina, di ba, nga tulo ang kalaban sa mga Israelites ato na time. Ang Midianites, Amalekites, and the people of the east. So, kanang tulo, nag-combine forces sila para kalabanon nila ang Israel. And so, the Spirit of Jehovah clothed Gideon with power. He blew a trumpet and sent messengers to gather the people. Pero, naagihapoy pagduha-duha sa sulod ni Gideon. Dili siya sure. So, nangayo na po siya another nga sign kay Jehovah. Ana siya nga, magbutang siya og fleece of wool. Ano siya, fleece of wool on the threshing floor. And if babasa ang fleece of wool pero uga ang salog, then mutuo siya ang gipili ni Jehovah para i-save ang Israel. And you know what? Nahitabo gyud. The fleece of wool was wet and the floor was dry. Ana din si Gideon, sige baliktad na pud. Do the opposite, Lord. Ang floor na pud ang basa, then uga ang fleece of wool. It still happened. So, na-prove na gyud ni God to Gideon nga siya ang gipili para i-save ang Israel. Now, since nag-gather ang ilang mga kalaban para pildihon sila, Gideon had to make some preparations for the battle. So, nag-gather siya sa mga people and a total of 32,000 men ang iyahang nag-gather. Pero ingon si Jehovah, no, daghan na kaayo ng 32,000. So, gusto niya bawasan. So, niana si Jehovah, kada tanan mga nangahadlok, kana mga nagkurog, paulian na sila tanan. So, nanguli ang mga nahadlok ug mga nagkurog, and ang nabilin kay 10,000 na lang. So, daghan kaayo ang nanguli. Pero, though na ay 10,000 nga nabilin, ingon si Jehovah nga, dili, daghan ra gihapon kaayo na. So, dili gusto si Jehovah nga, daghan ang ilahang soldiers kay pag daghan ang soldiers, magsalig man ta, diba? Nga am kadaog lagi mi, kidaghan bitaw mi. So, dili ganahan si Jehovah nga magsalig ang mga Israelites sa ilahang kadaghan. Gusto si Jehovah nga magsalig ra gyud sila kay Jehovah ra gyud. So, ana din si Jehovah, sige kanang 10,000, bawasan na pud na nato. Pinaagi sa isa ka test. So, unsa man ang test? So, katong 10,000 nga nabilin, gidala sila sa may tubig. Tapos, giignan sila nga moinom sila sa tubig nga naa didto. Naay duha ka paagi nga nag-inom og tubig tong mga sundalo nga gidala didto. Ang usa ka klase kay nag-inom sila nga kada bitong pareho sa pag-inom sa tiro. Grabe, inom jud sila sa tubig. Pero napoy uban nga naggamit sila sa ilang kamot. Dayon, nag-inom sila at the same time nagbantay pud sila if naabay kalaban nga moabot. So, after ato nga test, ang nabili na lang sa 10,000 kay 300 na lang. So, niana dito si Jehovah nga,
Okay, okay na ng 300 para makikalaban sa mga enemies sa Israelites. And so, ato pod na gabi, ingon si Jehovah kay Gideon nga muadto siya sa kampo sa mga Midianites. Kay mapildi nila ang mga Midianites. Ihatag ni Jehovah sa ilaha ang ilahang kadaugan. Pero kung mahadlok si Gideon, magdala daw siya og kauban. So, ang iyang gidala si Pura. And ana si Jehovah nga naa sila'y madungog didto nga makapa-encourage sa ilaha nga makig-away sa mga Midianites. So niadto si Gideon uban si Pura, and then naa sila'y nadunggan. Naay gisulti ang isa ka Midianite iyang kauban nga naghisgot sa kadaugan sa mga Israelites against sa mga Midianites. Pagkadungog ni Gideon nga makadaog sila, lipay kay siya. So ning balik sila dito sa kampo sa mga Israelites ug niingon sila nga, "Arise, for Jehovah has delivered the camp of Midian into your hand." So katong 300 nga nabilin, gidivide ni Gideon into 3. Tapos gitagaan sila og trumpet og pitcher. Then sa sulod sa pitcher kay naay mga torch. Tapos niingon din si Gideon, pag mo signal na gani, we will blow our horn and then we will shatter the pitchers. Atong buakon ang mga pitchers and we will cry out, "A sword for Jehovah and for Gideon." So, pag signal ni Gideon, they blew the trumpets, ilang gibuak ang mga pitchers, and nanagan ang ilahang mga kaaway. The whole enemy camp ran off, shouted and fled. The Midianites suffered a great defeat and nakadaog ang mga Israelites. So tungod kay nipatuo si Gideon sa ingon ni Jehovah, nisunod siya, and nagtinabangay pod sila para mapildi ang kaaway. Then the land had peace for 40 years in the days of Gideon. Puto siya ang story sa panahon ni Gideon.